Lucas Kapitulo 20. Og nahitabo nga sa usa sa mga adlaw sa nagatudlo siya sa mga tawo sulod sa templo og nagawali sa maayong balita, dihay mingduol kaniya ang mga pangulong saserdote og ang mga eskriba uban ang mga ansyano. Og sila mingsulti nga nagaingon kaniya, "Saysay kami, tungod sa unsa nga pagbulut-an nagabuhat ikaw niining mga butanga. Kung kinsa man ang naghatag kanimo ni ining pagbulotan." Og siya mitubag og miingon kanila, "Ako usab mangutana kaninyo og usa ka pangutana, og saysayi ako. Ang bautismo ni Juan gikan ba sa langit kun gikan sa mga tawo?" Og sila nagatulutimbang sa ilang kaugalingon nga nagaingon, "Kung mag-ingon kita gikan sa langit, magaingon siya, ngano man nga wala ninyo siya pagtuohe. Apan kung mag-ingon kita gikan sa mga tawo, ang tanang mga tawo magabato kanato. Kay natino sila nga si Juan maoy usa ka manalagna, og sila mingtubag nga wala nila hibaloe kung diin gikan." Og si Jesus miingon kanila, "Ako usab dili magasaysay kaninyo kung sa unsa nga pagbulotan ginahimo ko kining mga butanga." Og misugod siya sa pagsulti sa katawhan niini nga sambingay. Usa ka tawo nakatanom og usa ka parasan, og gipaabangan niya kini sa mga mag-uuma, og milangyaw siya sa laing yuta sa hataas nga panahon. Og sa tingbunga, gipaadtuan niya og usa ka ulipon ang mga mag-uuma, aron siya paghahatagan nila sa bunga sa parasan. Apan gihampak siya sa mga mag-uuma, og gipapauli siya nga walay dala. Og siya nagpaadto na usab og usa ka ulipon, og kini gihampak usab nila, og gipakaulawan, og gipapauli nga walay dala. Og nagpaadto na usab sa ikatulo, og kini usab gisamara nila og giabog sa gawas. Og miingon ang Ginoo sa parasan, "Unsa ang akong pagabuhaton? Pagasugoon ko ang akong anak nga hinigugma, tingali ilang pagatahoron siya." Apan sa hingkit-an kini sa mga mag-uuma na nagtulutimbang sila sa ilang kaugalingon nga nagaingon, "Kini mao ang manununod. Umari kamo, patyon ta siya, aron ang kabilin maato." Og ilang giabog siya sa gawas sa parasan, og gipatay siya. Busa, unsa ang pagabuhaton kanila sa Ginoo sa parasan? Muanhi siya og magalaglag niining mga mag-uuma, og igahatag niya ang parasan sa uban. Og sa hingdunggan nila kini, sila na nag-ingon, "Dili unta kini mahitabo." Apan siya mitutok kanila og miingon, "Unsa man di ay kining nahasulat, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kini nahimong pangulo nga bato sa pamag-ang. Ang tanan nga nahulog sa ibabaw ni adtong batoha, mga dugmok. Apan bisan kinsa ang mahulugan niya, kini magasabwag kaniya sama sa abog." Og ang mga eskriba og ang mga pangulong saserdote na nagtinguha sa pagdakop kaniya, niadto gayud nga taknaa, og nangahadlok sila sa katawhan. Kay naila nila nga batok kanila ang pagsulti niya niini nga sambingay. Og ilang ginabantayan siya, og gipaadtuan og mga maniniid nga nagapakaaron ingnon sa ilang kaugalingon nga matarong, aron nga ilang hingdakpan siya sa iyang mga panulte sa pagtugyan kaniya sa kagamhanan og sa pagbulotan sa gobernador. Og ilang gipangutana siya nga nagaingon, "Magtutudlo, nahibalo kami nga ikaw nagasulti og nagatudlo sa matul-id gayod, og wala kay pinalabi sa mga tawo, kundili sa tinuod gayod nagatudlo ikaw sa kamatuoran sa dalan sa Dios. Oyon ba sa balaod alang kanamo ang paghatag og buhis kang Cesar, kundili?" Apan nasabot niya pag-ayo ang ilang malimbungong paagi, og miingon kanila, "Nganong ginatintal ninyo ako? Ipakita ninyo kanako ang usa ka denaryo, kang kinsang dagway, og unsa ang nahasulat nga anaa kaniya." Og sila na nagpanubag, og na nag-ingon, "Kang Cesar." Og siya miingon kanila, "Busa, maghatag kamo kang Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar, og sa Dios sa mga butang nga iya sa Dios." Og wala sila makahimo sa pagdakop kaniya
sa iyang mga pulong sa atubangan sa mga tawo, og sila nang hibulong sa iyang tubag, og nangahilom sila. Og dihay miduol kaniya pipila sa mga Saduseyo, sila nga nanag-ingon nga walay pagkabanhaw. Og sila nangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo, gisulat ni Moises kanamo nga kung ang igsuon sa usa ka tawo mamatay, nga adunay asawa og walay anak, ang iyang igsuon mangasawa kaniya og magabangon sa kaliwatan sa iyang igsuon. Busa, may 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan ng asawa og namatay nga walay anak, og ang ikaduha ng asawa apan kini namatay nga walay anak, og ang ikatulo ng asawa kaniya, og sa maong pagkaagi ang tanan nga 7, og sila nangamatay nga walay gibilin nga mga anak, og sa katapusan sa tanan namatay usab ang babayi, busa sa pagkabanhaw, kang kinsa man nga asawa siya, kay siya na asawa man sa 7. Og si Hesus mitubag og miingon kanila, ang mga anak ni ining kalibutana na nagpangasawa o ginapangasawa, apan sila nga naisip nga takos sa pagdangat ni adtong kalibutan og sa pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Dili sila magaminyo, bisan pagaminyoon, kay dili sila mamatay, kay sila masama man sa mga manulunda og mga anak sa Dios, sanglit mga anak sa pagkabanhaw, kundili nga ang mga minatay, mga banhaw. Bisan si Moises nagpakita niini sa dapit sa sapinit, sa panahon nga gitawag niya ang Ginoo, ang Dios ni Abraham, og ang Dios ni Isaac, og ang Dios ni Jacob. Busa siya dili Dios sa mga minatay, kundili sa mga buhi, kay ang tanan nga buhi tungod kaniya, og may mga iskriba sa nagatubag miingon, magtutudlo, maayo ang giingon mo, og sukad ni adto, wala na sila mangahas sa pagpangutana kaniya sa bisan unsang pangutana. Og siya miingon kanila, nganong ginaingon nila nga si Kristo anak ni David. Kay si David, sa iyang kaugalingon nagaingon sa basahon sa mga salmos, ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod nga igabutang ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Busa si David, nagahingalan kaniya nga Ginoo, og unsaon pagkahimo nga siya maanak niya, og sa gipatalinghogan siya sa tanang katawhan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, magmatngon kamo sa mga iskriba, nga buot magalakaw nga sinuloban sa mga bisti nga hatag-as, og mahigugma sa mga pagyukbo sa mga baligyaanan, og sa mga nahaunang mga lingkuranan sa mga sinagoga, og sa paglingkod sa mga labing maayong lingkuranan sa mga kumbira, nga nagalamoy sa mga balay sa mga babayeng balo, og sa usa ka pasangil, nagabuhat og hatag-as nga mga pangadjion. Kini sila magadawat og labing dako nga pagkahinukman sa silot.